Esther F. Unya, miingon si Mardocheo, ang Diyos mooy naghimo aron kining tanang mga butang mahitabo. Ug nahinumdum ako sa akong damgo mahitungod nining tanan. Ang tanan nga diha sa damgo natuman gayud. Ang gamay nga tubod nga nahimong usa ka suba. Ang banag-banag nga nahimong adlaw nga mahayag ug ang kadaghan sa tubig. Ang suba mao si Esther nga gipangasawa sa hari ug gihimo nga iyang reyna. Ang duha ka dragon nagkahulugan kang Haman ug kanako. Ang mga nasod mao silang tanan nga nagkatipon aron paglaglag sa mga Hudiyo. Ang akong nasod mao ang Israel nga nangaliyupo ngadto sa Dios aron tabangan ug luwason. Giluwas gayud sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas kita niya niining tanan nga mga kadautan ug naghimo siya sa dagkong mga milagro ug katingalahang mga butang nga wala pa gayud mahitabo sa ubang kanasuran. Kini tungod kay ang Dios nag-andam og usa ka kapalaran alang sa iyang kaugalingong katawhan ug laing kapalaran alang sa ubang nasod. Unya, miabot ang adlaw ug ang oras nga kining duha ka kapalaran pagahukman. Ang panahon miabot alang sa Dios sa paghimo og usa ka hukom mahitungod sa kanasuran. Ang Dios nahinumdum sa iyang pinili nga katawhan ug mihukom dapig kanila. Busa matag tuig sa tanang panahon nga umaabot ang katawhan sa Dios, magtigom at tubangan sa iyang presensya sa ika-14 ug sa ika-15 nga adlaw sa bulan sa Adar ug sa ulugon kini uban sa kasadya ug kalipay. Sa ika-4 nga tuig sa paghari ni Ptolomeo ug Cleopatra, usa ka tawo nga ginganlagdo si Theo nga miangkon nga siya usa ka pari nga Levita ang nagdala sa sulat nga gihisgutan sa unahan mahitungod sa kasaulugan sa Purim. Giubanan siya sa iyang anak nga si Ptolomeo ug nagpahayag sila nga ang sulat tinuod gayud ug nga gihubad kini ni Lysimaco nga anak ni Ptolomeo o sakop sa usa ka banay sa Jerusalem.